Mga buhat Kapitulo 17. Unya miagi si Pablo ug si Silas sa Amphipolis ug sa Apolonia ug miabot sila sa Tesalonica. Didto may usa ka sinagoga sa mga Hudiyo ug miadto si Pablo sumala sa iyang nabatasan. Sulod sa tulo ka adlaw ipapahulay, nakiglantugi siya didto sa mga tao pinasikat sa kasulatan ug sa iyang gipasabot ug gipamatud-an ngadto kanila nga ang Mesiyas kinahanglan gayud nga mag-antos ug mabanhaw. Siya miingon, kining Hesus nga akong gisangyaw kaninyo mao ang Mesiyas. Nakabig og mitipon kang Pablo ang kang Silas, ang pipila sa mga Hudiyo ingon man ang daghang Grego nga nagtuo sa Dios ug ubay-ubay sa tinamud nga mga babaye. Apan nasina ang mga Hudiyo ug gitigom nila ang mga bugoy nga nagyampungad sa kadalanan aron maghimog kasamo. Unya ilang gigubot ang tibuok syudad ug gisulong ang balay ni Jason sa tuyo nga makit-an nila si Pablo ug si Silas aron paatubangon sila sa mga tawo. Apan kay wala man nila makit-i, ilang gidala si Jason ug ang pipila sa mga kaigsuonan ngadto sa mga namunuan sa syudad. Naninggit sila, kining mga tawhanan naghimog kasamok bisan asa sila paingon ug ania sila karon sa atong syudad ug gipapuyo sila ni Jason sa iyang balay. Silang tanan naglapas sa mga balaod sa emperador ug nag-ingon sila nga adunay laing hari nga ginganlag Hesus. Nagubot ang mga tawo ug ang mga namunuan sa syudad sa pagkadungog nila niini. Human ka kuhaig piyansa si Jason ug mga kauban, buhian nila sila. Sa pagkagabii ni ana, gipagikan dayon sa mga kaigsuonan si Pablo ug si Silas ngadto sa Berea ug sa ilang pag-abot didto miadto sila sa sinagoga sa mga Hudiyo. Mas bukas ang paghuna-huna sa mga tawo didto kaysa mga taga Tesalonica. Madasigon kaayo silang namati sa maayong balita ug nagtuon sila sa kasulatan matag adlaw aron pagtino kung tinuod ba gayud kining mga butanga. Daghan kanila ang mituo lakip ang daghang mga babayeng Grego nga tinamud sa katilingban ug ang mga lalaki usab. Apan sa pagkadungog sa mga Hudiyo dito sa Tesalonica nga nagwali na usab si Pablo sa pulong sa Dios dito sa Berea, nangadto usab sila og gihulhugan ang mga tawo aron sa paghimog kasamok. Busa, gipagikan dayon sa mga kaigsuonan si Pablo paingon sa baybayon apan si Silas ug si Timoteo nagpabilin dito sa Berea. Ang mga tawo nga naghatod ni Pablo mikuyog kaniya hangtod sa syudad sa Atenas. Unya namalik sila sa Berea uban sa tugon ni Pablo nga paapason sila si Silas o si Timoteo sa labing madali. Dito sa Atenas, samtang si Pablo nagpaabot kang Silas o kang Timoteo, nasamok pag-ayo ang iyang hunahuna sa pagkakita niya sa syudad nga nalukop sa mga Diyos-Diyos. Busa nakiglantugi siya sa mga Hudiyo dito sa sinagoga ug sa dili Hudiyo nga nagtuo sa Dios ug sa mga tawo nga nahiadto sa plaza matag adlaw. Pipila ka mga magtutudlo nga Epikuryo ug Stoiko nakiglantugi usab kaniya ug uban kanila mingon, unsa bay buot ipasabot niining ignorante nga nagpakaron ingnon nga maalam. Ang uban usab miingon, daw naghisgot siya mahitungod sa mga Dios sa laing mga nasod. Gisulti niya kini tungod kay nagwali man si Pablo mahitungod kang Hesus ug sa pagkabanhaw. Busa gidala nila si Pablo sa atubangan sa tigom sa konseho sa Areopago ug miingon sila, buot kaming masayod niining bag-ong pagtulon-an nga imong gihisgutan. Pipila sa imong gisulti nakapatingala kanamo ug buot kaming masayod sa kahulugan niini.
Kay ang tanan taga Atenas ug ang mga langyaw nga nagpuyo dito gusto kaayong makighisgot-hisgot ug mamati sa mga bag-ong pagturon-an. Unya si Pablo mitindog sa tubangan sa konseho sa Areopago ug miingon, "Mga taga Atenas, nakita ko nga kamo mga relihiyoso kaayo. Kay sa akong pagsuroy-suroy sa inyong syudad, nakita nako ang mga dapit nga inyong gisimbahan ug nakita ko usab ang altar nga gikulitan niining mga pulonga alang sa Dios nga wala hiilhi. Kanang inyong gisimba bisan wala ninyo hiilhi, mao karon ang akong gipaila kaninyo. Ang Dios nga nagbuhat sa kalibutan ug sa tanan nga ani-ani niini mao ang Ginoo sa langit ug sa yuta, ug wala magpuyo sa mga templo nga binungat sa mga tawo. Ug wala usab siya magkinahanglan og bisan unsa gikan sa tawo, kay siya man mismo ang naghatag og kinabuhi sa tawo ug sa tanang butang. Gikan sa usa ka tawo gibuhat niya ang tanang kaliwat sa katawan ug gipapuyo sila sa tibuok kalibutan. Siya iya nang gitagna ang mga panahon ug mga utlanan sa mga dapit nga ilang puy-an aron mangita sila kaniya sa pamasin nga makit-an nila siya. Apan ang tinuod mao nga ang Dios dili layo kanato. Kay diha kaniya kita may kinabuhi ug naglihok ug nahimong mao kita. Ingon sa gisulti sa pipila sa inyong mga magbabalak, iya usab kitang mga anak. Kay mga anak man kita sa Dios, dili nato hunahon nga ang Dios sama sa dagway sa larawan nga bulawan o plata o bato nga gikulit pinaagi sa kahanas sa tawo. Wala na isipa sa Dios ang panahon sa inyong pagkaignorante apan karon gisugo niya ang tanang tawo sa paghinulsol. Kay nagtagal siya adlaw nga hukman niya ang tibuok kalibutan, pinasubay sa hustisya pinaagi sa tawo nga iyang gipili, ug gipamatuod niya kini ngadto sa tanang katawhan pinaagi sa pagbanhaw kaniya. Sa pagkadungog nila nga si Pablo nagsulti mahitungod sa pagkabanhaw, may pipila kanila nga nibugal-bugal kaniya, apan ang uban miingon, "Buot kaming mamati kanimo pag-usab mahitungod niini." Unya mibiya si Pablo sa tigom, apan pipila sa mga tawo ang mitipon kaniya og mituo. Usa kanila mao si Dionisio nga sakop sa konseho sa Areopago, ingon man ang usa ka babaye nga si Damaris ug uban pa. Mga buhat kapitulo 17.